Juan 10. Unya miingon si Jesus, sultihan ko kamo, ang tawo nga dili moagi sa pultahan inig sulod niya sa turil, apan mukatkat hinuon sa laing bahay niini kawatan o tulisan. Apan ang magbalantay sa mga karnero mo sulod agi sa pultahan. Ug ang pultahan ablihan sa tig-abli aron makasulod siya. Mamati ang mga karnero sa iyang tingog inigtawag niya sa ilang tagsa-tagsa kangalan o mag-una siya kanila sa ilang paggula. Kung atuan na sila sa gawas, mag-una siya kanila ug ang mga karnero mosunod kaniya kay nakailaman sila sa iyang tingog. Apan dili sila mosunod sa laing magbalantay. Managan hinuon sila kay wala man sila makaila sa iyang tingog. Gisaysay ni Jesus kanila kining sambingaya apan wala sila makasabot sa iyang gisugilon kanila. Busa miingon si Jesus pag-usab, sultihan ko kamo, ako ang pultahan sa mga karnero. Ang tanan nga mianhi una kanako, mga kawatan o mga tulisan, busa wala mamati kanila ang mga karnero. Ako ang pultahan. Ang musulod, agi kanako maluwas, makasulod gawas siya o makakaplag siya masibsib. Apan ang kawatan mo anhi aron lamang pagpangawat, pagtatay o paglaglag. Mianhi ako aron makabaton kamo o kinabuhing madagayaon. Ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ang maayong magbalantay andam sa pagpakamatay alang sa mga karnero. Ang sinuhulan mudagan inikakita niya sa lobo na nagpaingon na kanila kay dili man siya tinuod nga magbalantay o dili usab siya tag-iya sa mga karnero. Busa tukbon sa lobo ang mga karnero o patibulaagon. Ang sinuhulan mudagan o dili magtagad sa mga karnero tungod kay sinuhulan man lang siya. Ako mao ang maayong magbalantay sa mga karnero. Nakaila ako sa akong mga karnero ug ang akong mga karnero nakaila kanako. Sama nga ang amahan nakaila kanako ug ako nakaila sa amahan. Ug ako andam sa pagpakamatay alang sa akong mga karnero. Ako adunay ubang mga karnero nga wala mahisakop nining turila. Kinahanglan dadon ko usab sila nganhi ug mamati sila sa akong tingog ug mahimo silang usa na lamang kapanon ubos sa usa ka magbalantay. Ang amahan higugma kanako kay ako andaman pagtugyan sa akong kinabuhi aron madawat ko kini pagbalik. Walay makahimo pagpatay kanako. Ang akong kinabuhi ihatag ko sa kaugalingon kong pagbuot. Mahimo ko ang paghalad sa akong kinabuhi ug mahimo ko usab ang pagbawi niini. Mao kini ang gisugo kanako sa akong amahan. Tungod niining mga pulonga nagkasumpaki na usab ang mga tawo. Daghan kanila miingon, gayawaan siya, nabuang siya, nganong mamati man kamo kaniya? Apan ang uban miingon, ang tawo nga giyawaan dili makasultig sama niini. Unsaon man sa usa ka yawa pag-ayo sa mga buta aron sila makakita. Ug miabot ang panahon sa pagsaulog sa kasaulugan sa paghala didto sa Jerusalem. Tingtugnaw kadto og naglakaw-lakaw si Jesus sa beranda ni Solomon didto sa templo. Mialirong ang mga tao kaniya og miingon, kanus amo man gayud kami sultihi sa klaro?
Tug-ani kami sa walay lipod-lipod kung ikaw ba gayud ang Mesiyas. Si Jesus mitubag, gisultihan ko na kamo, apan wala kamo mutuo kanako. Ang mga buhat nga akong gihimo sa ngalan sa akong amahan, mao ang akong saksi. Apan dili kamo mutuo tungod kay dili man kamo akong mga karnero. Ang akong mga karnero mamati sa akong tingog. Nakaila ako kanila og sila nagsunod kanako. Naghatag ako kanila sa kinabuhing dayon ug dili nagayod sila mga matay ug walay makaagaw kanila gikan kanako. Ang akong amahan nga maoy naghatag kanila ngari kanako labaw sa tanan ug walay makaagaw kanila gikan sa amahan. Ako ug ang amahan usara. Unya ang mga tawo may punit na usab og mga bato aron pagbato kaniya. Si Jesus miingon kanila, gipakita ko kaninyo ang daghang maayong buhat nga gisugo kanako sa amahan. Hain man niini ang hinungdan nga inyo man akong batuon? Ang mga tawo mitubag, dili ka namo batuon tungod sa bisan unsang buhat nga maayo kundi tungod sa imong pagpasipala sa Dios. Tawo ka lang apan nagpaka-Dios ka. Si Jesus mitubag, nasulat sa inyong kaugalingong balaod nga ang Dios miingon, mga Dios kamo. Kung sila ang gihatagan sa Dios sa iyang mensahe, gitawag sa Dios nga ang mga Dios ug ang kasulatan dili man gayud masayo. Nganong moingon man kamo nga ako nga gipili sa amahan o gipadalangan sa kalibutan, nagpasipala sa Dios sa akong pag-ingon nga ako mao ang anak sa Dios? Busa ayaw kamo pagtuo kanako kung wala ako magbuhat sa mga buhat sa akong amahan. Apan kung nagbuhat ako niining mga butanga, tuuhin ninyo ang akong mga buhat bisag dili kamo mutuo kanako aron mahibalo kamo nga ang amahan aniya kanako ug ako anaa sa amahan. O dakpo na usab unta nila si Jesus apan miikyas siya. Si Jesus mibalik pagtabok sa suba sa Jordan. Sa dapit diin namunyag si Juan o nagpabilin siya didto. Daghan ang mga tawo nga miadto kaniya. Sila miingon, si Juan wala magbuhat og mga milagro apan ang tanan nga iyang gisulti mahitungod niining tawhana tinuod gayud. Og didto daghan ang mga tawo nga mituo kang Jesus.